Pagpatuman sa modern policing sama sa paggamit og gadgets ug ubang ekipo aron daling masulbad o baka mapugngan ang krimen, kini ang usa sa gipaambit ni Police Regional Office 7 Director, Police Brigadier General Redrico Maranan dihang mibisita siya sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug nakighimamat kang Mayor Junard Ahong Chan. Si Chan kinsa mausab ang chairman sa Regional Peace and Order Council, may pahibaw kang Maranan sa kaandam sa dakbayan, pagtabang sa kapulisan aron sa pagsulbad sa mga krimen. Nahisgutan nila nga may pipila ka mga krimen nga hitabo sa dakbayan niadtong Disyembre ug ning buwan na lang. Busa gipaambit usab ni Maranan ang iyang mga best practices dihang na-assign siya sa kauluhan. Human sa ilang hamubong tigom, gihimo ang formal turnover sa usa ka brand new pickup truck nga gipalit sa Lapu-Lapu City LGU ug gihatag ngadto sa Traffic Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police Office. Human niini gibisita usab ni Maranan ang Lapu-Lapu City Police Office ug gihinabi ang mga officers ug personnel niini. Karong tuiga napatay ihatag nila nga mga motorsiklo no para magamit pod nila. So tanan nga mga kinahanglanon sa ato ang kapulisan, ato ang tabangan